Kasagaran nato, labi na karong panahona nga daghan kaayong problema, muduol dayon tas Ginoo. Nya usahay kung dili man kanunay, gamiton gyud nato ning maong saad sa Ginoo nga, "Lord, nag-ingon man gyud ka nga imo kong hatagan og pahulay. Sulbara intawon ning akong problema." Na problema ko ron sa akong bayronon sa mga utang. Ginoo, intawon makabayad unta ko sa akong utang aron mawa na ning kabugat sa akong pagbati. Mao man ano, Ginoo, na problema kay ko aning akong ugangan kay magsigig libak nako, magsigig daot nako. Ginoo, intawon usba intawon ang ilang kasing-kasing, makakita unta sila nga nagtahod gyud ko nila, unya wa gyud ko magbinuang. Usba intawon sila, Lord, para mawa na ning ilang pagsigig hatag nako kabugat, kay niingon man gyud ka nga umari kamo kanako, unya ako mong tagaag pahulay. Mao ginay ato. Ginoo, ang akong mga anak di na nako mapaeskwela kay nataktak ko sa trabaho, or ang akong bana nataktak sa trabaho. Tagai intawon kog mga tao nga motabang aron makapaeskwela sa akong mga anak. Mao na ano? Mao na mga buangon. Mao na kasagaran nato kay gisaad man sa Ginoo, "Umari kamo kanako, kamong gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo." Pero kung tan-aw nato ang kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria, ang model of all saints, ug ang mga santos, labi na gyud ang mga martir, dili ni maoy gibuhat sa Ginoo. Sama ni Santa Lucy, ang iyang papa namatay samtang 5 years old pa siya. Nya dato maning iyang pamilya, ang iya na lang mama mo'y nag-atiman niya, murag wa man tingin ni siya igsuon niya. Siya kay kuan man na kana bang naka na influence sa mga kinabuhi sa mga santos, labi na gyud ni Santa Agata, kay mura manig mga 50 years ahead niya. Mura siya naka huna-huna nga sundo na akong mga santos, ako ning i-offer ang akong lawas isip virgin nga offerings ngadto sa Ginoo, dili ko magminyo. Niya karon kay pagka batanon pa siya, ang iyang mama nga nag-atiman niya nagsigi naman sa dugo, ang iyang nag-hemorrhage ba niya, murag di na maayo kuyawan iyang mama, mamatay siya. Niya batanon pa kayo ang iyang anak, mao tong iyang gibuya og pagano nga laki nga dato sad. Tuod man nagkasabot sila sa ginikanan o gi-arrange na ang ilang marriage. Niya kay ni suggest man ni si kuan tingali, Santa Lucy, nga, "Ma, unsa kahag mag-pilgrimage ka, do natoy lubong sa usa ka santos nga ningsod sad sa iyang hunahuna. Muadto ka didto, ma, kay basig maayo ka." Pag adto didto siyang mama, nagampo siya, "Maayo Ginoo, ayuha intaws mama para dili na na niya magamit ang iyang sakit aron iya kong presyuron nga magminyo." Naayo man di ang iyang mama, ni sugot na nga ay lang pagminyo tingali day, pero na-arrange na ra ba ni siya. "Ah, akong buhaton, ako ning i baligya ang tanan akong share, kaning tanan akong share, baligya ko ni tanan, ipanghatag ko ni awag ibaligya bagi panghatag ngadto sa mga kabos." Di na pobre na siya, porting sukuas iyang banahonon. Mao tong gi-report siya sa authority, sa Roman authority, nga kaniadto masuko gyud, patyon gyud nila basta Kristiyano ka or Katoliko. Mao na tong gidesisyonan siya, giingnan siya, og mo simba ka sa Ginoo sa emperor or sa emperor, di ka namo patyon, pero kung di ka mo simba, patyon ka namo. Nya unsa may gibuhat ni Lucy or Lucia? "Di ko mo simba anang inyong emperor." Mao tong gipatay siya. Wa ma usab ang kasing-kasing sa katong buot mo mo asawa niya or mga asawa niya, waos bas Ginoo ang kasing-kasing sa lalaki nga buot mga asawa niya, pero giusab niya ang kasing-kasing ni Lucy or ni Lucia aron makadawat siya sa kasakit o sa kamatayon nga ipahamtang niya. So ang kani diayng gisultis Ginoo nga tagaan ta mog pahulay, dili ni ang pagsulbad sa sitwasyon nga nakapabug-at nato, kung dili ang pag-usab sa atong kasing-kasing. Nanglitan imong bana mangabit nya ka, "Ginoo intawon, buwagan na untas akong bana ang iyang kabit kay gibug-atan kay ko ani." Maingon din Ginoo, "Usbon lang ko na imong kasing-kasing nga makapadayon kag higugmas imong bana apil pagid ang iyang kabit." Nya musugot mo ana? Ha? Musugot mo nga mao nay ihatag sa Ginoo nimo? Ang imong bana wa mausab ang iyang pagpangabit, pero ang imong kasing-kasing makadawat na niya, makahigugma na niya nga bisan og naa siya'y mga kabit. Unsa man, okay mo na? Uy. Adi mo ganahan na example lang? Ah, sige, adi lang tas laing example. Nasakit kag cancer, stage 3. Nya magampo ka, "Ginoo intawon, gagmay pang akong mga anak, Ginoo, ayuha intawon ko ani akong cancer. Nasayo jud ko, Lord, nga wa gyud imposible sa imong gahom. Makahimo jud kag mga milagro." Ana. Nya moingon dayon Ginoo nimo, "Di lang ti kaayuhon sa imong cancer, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga di na ka mahadlok mamatay. Okay ra gid nimo mo stage 4." Nya okay mo na? Okay ra? Ah, na na wa ayo sad, Father. Uy, kuno sa maayo, Father. "Ginoo intawon, mo pasar unta sa board exam ang akong anak. Ginoo, dako na kay ni siya gasto. Purti ra bagyong paningkamot ani niya." Nya moingon dayon ang Ginoo nimo, "Dili lang tingali gibugatan lang ka sa paghuna-huna nga mahagbong imong anak, pero akong usbon ang imong kasing-kasing nga makadawat ra gyud kag mahagbong imong anak." Okay mo ana nga mahagbong ra gyud imong anak? Ha? Maingon ka, "Di mo dapat di roy, katulo na ba yan niyang take sa board pa maluoy sa ko sa kong anak." Di lang gud. Maka na ba makadawat na ta ba? Ug mao nay kinabuhi sa mga santos. Nausab di ay ang sitwasyon ni San Roque, katong iyang sakit, namatay magid siya ato. Nausab di ay ang sitwasyon sa sakit ni Saint Therese of the Child Jesus. Wa man, namatay man gid siya atong iyang tuberculosis. Nausab di ay ang sitwasyon ni Santa Lucia. Wa siya buhi eh. Gipatay gid siya. Di siya mapatay og ipaguroy sa kabayo. Di sad siya mapatay og dauban og kayo kay di man sad musiga, agi dugsak yes. Espada ang liog, gilugit pang mata. Na patay lagi. Pero ang gibati ni Lucia mao ang kalipay nga patyon siya para sa Ginoo. Ang gibati ni Santa Teresa sa Batang Jesus, Saint Teresa of the Child Jesus, nga ang iyang tuberculosis nga miut-ut sa iyang lawas, nagtudlo niya nga mauna ni ang imong martyrdom, ihalad ni sa Ginoo. Purti niyang lipaya nga mahimo siyang martir para sa Ginoo tungod sa iyang sakit. Ang gibati ni Lorenzo Ruiz, wa man mausab gyud ang hukom sa mga Japanese, gipatay man gid siya bisag sige siya higugma nila. Ang gibati niya, nakaingon siya, "Bisan pagtagaan kog 1,000 ka kinabuhi, balik-balikon og martir kog 1,000 times, malipayon kong muhimo niini para sa akong Ginoo." Nawagtang ang iyang kahadlok, nawagtang ang iyang attachments sa kalibutanong mga butang, ug diha dapita migaan ang mga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Ang nakapabugat man gud nato, mga igsuon, labi na gyud na natay sakit, wa natay kwarta, or naay daghang ni kontra nato, Gilibak tag maayo, gidaot tag maayo. Ang makapabug-at manggod nato kining attachment sa kalibutanong mga butang o kalibutanong mga dungog. Ma-attach ta ba? Ika-attach na nimo, mukabyon mo na nimo, mukabyon ba? Siyunan ka anang na-attach ka sa imong anak nga mausab unta ang iyang pagkatapulan, na-attach ka sa imong bana nga mausab unta ang iyang pagkapalahubog, na-attach ka sa imong silingan or sa imong naong nga gipunayag libak sa imong silingan, moingon ka mausab na unta sila. Na-attach po ka sa imong buhok nga giuban na, gusto nimo nga dili ka ubanon. Na-attach po ka sa imong tuhod nga gusto ka lig-on pero di na jud ka kanaog og hagdanan kay 70 naman sad ka, 80. Na-attach ka sa imong kidney nga gusto ka mahimong healthy pero gasige na kag dialysis. Ma-attach ka sa imong mata nga gusto ka makakita pero hap na gyud kaayo kay hapit na biya sa ka mo 80 ana. Kung ma-attach ka ani, mao ni mo kabyo nimo, apertig yung kapuya. Pero mo kadawat ka nga ang imong tuhod hapit na gina matangtang, ang imong mata hapit na gina mapaong, ang imong lawas hapit na gina kanon sa cancer, ug sa imong kidney patay na gid na. Patay na gid ba? Failure na kay gikaon na sa sugar ana. Makadawat ka ana, alipay kay ka sa bitaw ana man gid ng kidney, mamatay man gid na ana, man gid ng tuhod, maglisod man gid naglakaw ana, man gid nagmo-take og exam, mahagbong man gid usahay ana. Ana man gid ang atong mata, mapaong man gid ang pananaw ana. Wala, relax na kayo ya, patay dayon ka. Ug mao na ang saad sa Ginoo diri sa unang pagbasa. Unsa may giingos Ginoo diri ni propeta Isaías? Kana asa man ninyo itandi ang Ginoo? Siya'y nag-arrange sa tanang butang. Siya siya naghimo sa mga bituon, mga bukid, tanan. Gi-arrange na niya kay nahibaw kay siya na tanan. Unya, kanang moingon ka, Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo ug ang imong katungod wala lamang niya hatagig bili. Nagtuo day ka nga ang Ginoo wa magmonitor nimo, nagtuo day ka nga ang Ginoo way nindot nga purpose nganong iyang gialaw kining maong mga sitwasyon nga nakapabug-at nimo. Ayaw question na ang Ginoo. Unsaon man, ubani ang iyang kabubuton. Mao na ang mahal nga Birhen Maria nakasinati og grabing kalipay og katagbaw siyang kinabuhi sa dihang miuban siya sa kabubuton sa Ginoo nga kuyugan niya ang iyang anak gikan sa Garden of Gethsemane hangtod gyud didto sa Golgota, diin gibitay ang iyang anak. Nikuyog ang birhen nga way tingog, way reklamo, sige lang agas ang luha, pero pag human niini, pagkabanhaw siyang anak, wala ka nang hahanapin pa. Imong anak sige kahagbong sa board exam niya, nakadawat na siya niini, wala na lang siya ni take og board exam, wala na siya mahimong maestra, naninda na lang siya og nahimo siyang usa sa mga billionaires tungod sa iyang pagpaninda nga disiplinado kaayo, may kaayong pagkahanay. O, di ba? Kaysa magmaestra siya nga magsige lag bit-bit og tinda, ibaligya ngadto sa mga estudyante kay puno-puno sa plite. Adi man sa noon tanang maestra nag-iningon ana, no? Kay mga maestra karon dagko na magsweldo. Sa una, mga maestra sige bit-bit og kanay mga pulburon, mga unsa pa diha, hasta pa mga bayabas dadon pa, no? Bayabas magi asdahan kuno ba, dadon pa mga saging baligya. Ay, wa na na karon, pero basin ba ako bitas una in love bang yug ko ato kong uyab katapusan. Aw, na in love bang kusta na akong uyab, pero katong katapusan sad in love kay ko ato. Ay, gusto jud ko magminyo. Para nako, ang katagbawan sa akong kinabuhi mao gyud ang pagminyo. Labi na gyud nga ideal kay nako ang maong babae kay naami sa simbahan, buutan kaayo, bright kaayo nya sa naong sad. Guwapa sad para nako ba? Guwapa gito, pero og makakita mo, mingon sa tingali mo, mao ra din ni standard ni Father. Ka-poor. Oy, di sad poor oy, nakita mo, ma-in love sad mo eh. Pero ngano man nga pag-abot na sa kabubutos Ginoo nga magpari ko, ngano man nga bisag gahilak ko, ako man tong nabiyaan, tungod kay gusto kong muuban sa kabubutos Ginoo. Pagka-paralyze pod sa akong papa, mga September ba to, 1989, purti ginakong hangyo sa Ginoong maulian ang akong papa. Wa mauli eh. Nabungkag na noon ang akong balay pagka 1990, nabungkag na noos bagyong Ruping. Ana. Pirti na kong ampo nga makabalik unta kong pabarog sa balay nga maayo untas papa. Wa gyud ko ni hangtod na lang nisud ko seminaryo. Wa ganito matiwas ang among jealousy og taod kay wa na ko kapalit. Gitibitaya na lagsako ang usa ka bintana tos gawa babaw. Wa gani ko kapalit og doorknob, wa gani ko kapalit og TV, wa gani ko kapalit ana na ang kada gasol kanang sana gas range kanang atong luto-lutuan. Kadto ra gyapong isod ngadto ang kanang gas, unya mudagan dito, uros-uros din kanang sa teka stove na sa tawagan na oh gas eh, gibadlong mamis among silingan kay kahoy man to among gamiton, purti masang asuha among silingan, aso naman, hadlok ba sila mga sunog, di lisa na mo atong gas-gas. Mao ra gito, wagay ko kapamalit og mga plato nga mabuak, pulos-pulos plastic kay daginot lagi. Wa gani ko kahimog kapalit og lamisa, kadto rang among gipanday-panday nga sobra atong roofing nga among mga bongbong nga nalugpad, among gibalik og taod ang sobra, gihimong lamisa-lamisa. Wa gani mi salasit, pero nag-acting na ko assistant branch manager sa bangko. Ngano man? Tungod sa kalisod. Kay gipun-an man sad sa akong maguwang nga na-paralyze na sa hinoon. Hangtod karon naa pa man gani na. Lisod pa man naglakaw. Nakaingon ko sa Ginoo, "Lord, sobra naman imong gibuhat niya. Porti na kong aktibuha sa simbahan." Unsa may giusab sa Ginoo? "Ma-relax ka ni ining imong sitwasyon." Ha? Pagka-relax na nako, ngita kog asa man gyud ko mag-antos og maayo. Ha, di nako aning kuan, minyo kay gamay ra kay nagpag-antos ang minyo. Ari kos pagkapari kay may ni ang tanang problema sa tao arihan ok nako. Ha, sa nindota lagi karon. Wa jud ko mag-antos. Dagko na nung kay kolekta noon. Daghan pa kayong nalipay aning atong pag-antos din eh. Oh, ako antos ko ron. Pag-antos din eh, mamaligya tag slot. O di, oy, sus, antos good taon. Nya, pila na may atong halin karon. O, tanawa. Ang atong SBF dag para aning atong kumbinto. O, nanatay halin nga 2,969 slots. O, di ba? Pakpak. O. Tag 500 ko ni, asa ko ka halini dayon og 2,969 katag 500? Pero ngano man nga nahalinan man, ang Ginoo mo'y mitandog sa inyong kasing-kasing. Tabangin as Father Siano makatukod anang kumbinto kay di ra ba na para iya, kay hapit na na balhina, para na sa moabot nga pari nga maghimong malipayon ug sa tanang mga pari nga moabot pa aning inyong parokya. Tabangin ni siya aron manindot ng kumbinto, aron anha sad sila hayaon kung mukalit sila kamatay. Oh, di ba? Ana ra man na god. May man ang dako-dako atong kumbinto kay hayaon ang pare, di daghan makabilar. Oh, kay dako ang kumbinto. Oh, napatay 57,031 slots nga available. Tag 500 ra ni siya. Nya ang ato sang sitio. Oh, antos kayo ning sigig baligya ani. Pero daghan kay nalipay nga mga tao nga ang ilang balay ato nang gisigihag ayo. 15 na kabalay ang atong naayo, 3,600 na kabalay kapamilya ang nakatagamtam atong atong tag 5 kilo rice nga atong gipanghatag. O, di ba? O, ang atong halin as of yesterday niabot na sa 60,082 slots, naapay 3,918 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Oh, apaka na to ang namalit ni Nindot ana. Nya gusto mong padako-dakuan, o diri mo sa investment, dili man ni siya donation, investment maning DSAP. Oh, kanindot ani, tag 500,000 pesos per slot. O niya napag 25% per annum nga interest rate. Oh, 21 pa ka slots ang available. Nga atong halin 149 slots na. Nya 138 ang na-remit, 11 ka slots pa ang wa pa ma-remit as actual investment. Nya unsa may mahitabo ani? Maghatag ni kagaan sa kinabuhi sa uban. Pero sa akong side, unsa man ni kabugat ni? Yes, purting bugata ni mag-raise ka ng tag dagko kayong amount. Milyon-milyon. Bugat to eh. Naam kay ko'y kailang pari, nga ningon siya, di lang ko ana bay, bisag tagaan pa kog 1 million, di kong sugotan ng imong assignment eh. Kanang ikay pasolisiton para sa activities diocese. Ha? Ingon siya, yabag ka diyan, lisod mo kitagdas parokya, kita na no'y magsolicit ang ilang activity. Nako, ah, ako, solicit lang yapon ko. O, di natuman yung kapilinya. O, karon misa ros kapilinya. Dito, no? Teresa Maron. Lingaw na kay sila, kay na. O, mga 38, 39 million ko na contribute na to dito. Atong solicit dire. O, sa katong bag-o karon nga kaning sana National Retreat of Priests, o, mga 7 million sa to'y atong na-raise dinhi. Sa kang Bishop Chupilo Kamomot, mga 6 million to'y atong na-raise dinhi. Nangalipay ang mga event sa diocese. Kapoy ba ng buhata? Purtig yung kapuya. Suway ra gud mong solicit. Kapoy. Pero karon unsa may giusab sa Ginoo, usbon ko ng imong naong, mag-smile na lang kang mag-solicit. Ah, di ba? Kani man kung mamaligya ta niya mag-smile, daghang customer ma-attract. Ah, niya siya, ako na lang say mag-igo, sulti lang ka diha, ay lang yung kapuol, bahala nag ang mga tao uban musaway na nimong sige na lang kag hisgot anang slot, gitawag na lang kag Father Slot, kay di ay daghan nga mga tao nga akong tandugon ang kasing-kasing aron motabang sila nya ako sa silang tagaag kalipay. Oh, mao na tanan nga namalit inig slots, pulos gyud malipayon. Ang wa mamalit hangtod karon, kusmod lang gyapon. Bitaw lingiyay mong tupad o ingna nipalit na ka. Iya, inig ingna ba, ingna nipalit na ka, awa og moingon siya, wapa ang naong ano, wapa wapa. Pero ang kanang pag, oh, palit na ko. Ah, magkatawa na sila. Makita man ako diri kinsay mga kusmurog naong ninyo. Kita man na kana wa pag na mo palit. At tingig palit oh, di ba mawagtang na imong tanang kasakit. Nya mangimbitar na sa kaslain. Uy, palit og slot. Na mga ganito'y usang hapit na maghikog, nya giing na nga palit og slot. Siya nga nun, unsa man ang slot-slot, Father? Siya, nawa, di ba, human mo palit, din adyo ka ganahan maghikog. Ah, pag humanyag palit og usa ka slot, hangtod karon buhi pa. Sulbad pa tanang problema. Sige pag text nako, "Pader, sulbad gid tanan akong problema. Abi nako ang hikog maoy solusyon ato. Karon, Pader, give times 10 pas Ginoo ang mga grasya. Lipay na kay ko, Pader, niya wa jud ko'y hunong palit og slot nimo." Ako, ah, nindota ana. Ug ang tanan nga nagtan-aw aning atong ning misa ug ang tanan naminaw ingon ana pag hunahuna, pero di sa takapugos. Ginoo ra lagi ato lagi nang dawaton. Gi manindog na ta mga namalit.